Mayong buntag ka natong tanan, ato ang pasakon, ang mga katuyo ang sulod sa atong santos na misa. Pamisa para sa mga nagsilang ni Filomena Evarita, Eleuterio Evarita, Rosmero Analisa, Alicia Cañares, o sa mga kalang wala na inagkandong. Pamisa alam sa mga nagsilang ni Maximina Cuevas, Raimundo Quijada, Adeline Dadoli, Roctoso Dadoli, Ordorica Dadoli, Toxon Dadoli, Amalia Dadoli, ng Pamisa Dadoli Family at Hernandez Family. Pamisa pasalamat sa kanang grasya na nagawa. Pamisa sa mahal na Berlin de Gracia, Senior Santo Niño, Senior San Roque, Berlin San Pilar. Pamisa para sa panatila ni Bernadette, Leonora, Amado, Filimon, Anselma, Doriano, Andang, Milay, Alfonso, Quintina, Carlito, Alfredo, Cristito, Katia, Kinaro. Sa kanang kalang wala may nagkandong kanila ang nagpamisa Partido Family. Pamisa sa mga lapila ni Beatriz, Pedro, Elisa, Edgar, Felipa, Amparo, Felix, Alcueda, Loncio, Gregorio, Bertoldo Sr., Cristita, Maximo, Caridad, Pasita, Rio, Juliana, Rofina. Kung sa tanang kala sa purgatorio, mawala na yung nagkambong. Nag-alat sa pili na bangkata. Thanksgiving to Blessed Trinity and Blessed Virgin Mary for all wisdom, good health, protection and for the souls of Manuel, Jomel, Julieta, Joel, Virginia, Lino, Rosalime, Alberto, Rodija, Eusebio, Lucio, Lourdes, Elvira. For the complete healing of Julissa and Janet Laura from Mahatis family.
Handong sa Mangalat ni Floricita Abintado, Marisol Nacua Abintado, Russell Abintado, Russell McCoy, ug sa tanang kalag sa Purgatorio. Upamisa pasalamat sa grasyang mga dawat ang naghandong Brother Doy o Sister Nini Abintado. Pamisa alam sa kalag ni Jose Imabeldo, Manuel Yongko, Presencia Yongko, Minchi Sambuang, Marikwi Okia, Melchor Okia Jr. Pamisa sa mga grasyang nagawad o pamisa alam sa mga kalagnilanin, Aliha Corpo, Demetria Alingao, Mauro Alingao, Alberto Limusinero Sr., Jorgito Limusinero, Rocky, Yunsha Acabilo, Primitivo Di Camon, Socrates Rodrigo, Cesar Alaminta, Iba Sidano, Maria Socorro Cañada o sa tanang kalag sa Purgatorio. Ang nagpamisa, Joan Noel Limosinero. Pamisa alang sa kalag nila ni Valentin Cañedo, Damiana Ingaling, Claudia Abad, Antonio Ramosa, Romana Abad, Leon Cañedo, Jacinta Hambri, Hilario Manuba, Eduardo Cañedo, Gloria Cañedo, Dionisio Cañedo, Fernando Hertes, Janet Hertes, Salvador Hertes, Josephine Manuba, Edelisa Abad, Noel Abad, Milania Fernandez, o sa kanang kalang. Thanksgiving for the birthday of Roma Anoos and Peter Gerard Lacerda. Pamisa alam sa mahulay kadayon sa kalag ni Nympha Pauline Granada, Thelma Abernatador, Minandro Giola, Pedro O. Inisilion, o sa tanang kalag sa Purgatorio. Pamisa alang sa kalagila ni Helen Basabi, Segundo Basabi, Esterita Basabi, Camilo Basabi, Benko Basabi, Marcelino Basabi, Peligia Basabi. Anak pamisa, Alicia Romaraki and family. Pamisa alang sa mga kalagdilan ni Rufina Raffos, Aaron Moyo, Santiago Raffos, Gregoria Raffos, Estrella Amutan, Aurelio Millones, Joya Cotijo, Otronil Cotijo, Florentina, Rebecca, Emeterio, Arcadio, and also Saint Purgatory, Naghalat, Cotijo family. Pamisa alang sa mga sa Purgatorio, sa kanagpila ni Cristino Vilita,
Mary Jane Bilita, Enelda Bilita, Papayano Bilita, Anak Pamisa, Angel Mili Bilita, and family. Halal pasalamat karon na naapoy karang kung naghalal Angel E. Bilita. Pamisa alang sa mga kalagrinan ni Rufina Raffles, Victoria Raffles, Santiago Raffles, Ero Boybo, Yohani Boybo, Jolia Cortijo, Otonel Cortijo, Rebecca Dapua, Desario Amukan, Mario Baybay, Medardo Baybay, Davi Baybay, Serly Bartolaba, Carstila Manyaka, o sa tanang mga kalag sa Borgadorio. Pamisa alang sa mga kalagdilan ni Rufina Raffles, Ivan Vincent Baguio, Domina Rogliado, Loes Rogliado, Ana Rogliado, Pedro Baguio, Josefa Baguio, Listoria Alpici, Ponciano Alpici, Rofalia Amamampang, Gregoria Raffles, Santiago Raffles, o sa kanang kalag sa Purgatorio. Nagpamisa, Jolita and Ryan. Pamisa alang sa mga kalapila ni Marisol Abintahado, Russell Abintahado, Feliciano Anyabisa, Monica Anyabisa, Lucas Nakwa, Prema Nakwa, Hilario Nakwa, Francisca Nakwa, Gonzalo Cabatuan, Mario Rodriguez, Michael Anyabisa, Romero Anyabisa, Jose Anyabisa, Wanso Anyabisa, Valdemar Anyabisa, Abelina Anyabisa, Jolia Villamonte, Pedro Basalo, Catalino Penserca, Erlinda Penserca, Rowena Oro, Rafael Oro, Ranelio Penserca, Edgar Oy, Narcisa Cañete, Lilia Montemor, Vidala Ilaya, Remy Montemor, Karina Falses, Elvin Falses, Matilde Esculia, o sa tanang mga kala, wala ni naghandong, Nagpalisa, Nakwa, Family, o Gawanan.
Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, gagugma sa Diyos, ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Meaning ika 32 na Domingo sa ordinaryong panahon. Sa Misa ang ihanan uban sa mga intensyon na pagibasa ang atong tagsa-tagsa sa ka-intensyon, atong pangayoon ang mga grasya ng atong kinahanglan, hindi pinaagi sa pangama sa atong mahal na inahan, mahal na din. Mga igsoon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala, para kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos na Misa. Kaluyan o kapital sa Diyos na makagagawang sa tanan o pasayon sa itong mga sala o dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Diyos nga gamahanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu, ug kaayuman sa kalagulamas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Kabuhiyong karyuman kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Niadto si Elias sa Sarepta, ug sa pag-abot niya sa damaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahon, ug gitawag niya ang byuda o giingnan. Palihog dali ako jutay tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag mo sa niya ang babae o giingnan. At usap ako gamay pa o kiingon ang Yuda. Saksi ang Ginoo nga imong Diyos na wala ako makaluto o pan. Aduna lamang ako usa ka pungkong mahalina o jutay nga lana sa ulibo. Nangakoy ako aron lutoon ko kini ang kanako sa akong anak. Aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. O mingon kaniya si Elias. Ayaw ka balaka. Buhata ang giingon mo. Apa, imo na ako jutay torta o danaan hikan ako. O pagkatapos, paghimo sa alang kanimo o sa imong anak. Kay nagingon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Nilakaw ang Yuda, uhimo niya ang giingon ni Elias. O wala siya kapsit kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina o ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo, inaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga gihimo sa mga tao mahulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios alang ug tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo misulod ngadto sa balaang dapit matag tuig dala ang dugo sa usa ka manana. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalat sa iyang kaugalingon sa kadaghan. Kay mag-antos unta siya sa makadaghan sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua nagpakita siya karon sa makausap ug alam sa tanan nga inapos na ang tanang panahon aron pagbuwagtang sa sala pinaagi sa paghalat sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausap ug tapos ni anak hukman siya sa Dios. Ihalad usab si Kristo sa makausap aron pagwaktang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kanina. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginawa na kaninyo. Inutugikan sa Santos kay Evangelyo, sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting takas ug buot nga yubuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa kumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda o nanghilog sa ilang mga katigayunan. O kunya nagpasundaya o takas ng mga pagpangko at tubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang silod. Samtang naglingkod sa Jesus doon sa panudlanan sa templo, naningid siya sa mga tao na nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang dato nga nagahulog o daghang kwarta. O giduol sa bulganan sa mga halad ang usa ka biyudang kabus ug mihulog og duha ka tako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan ug giingnan, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog nining kabus nga biyuda. Kaya uban, nihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan sa iyang kakabos, nihatag sa tanan nga ila. Gihatag niya ang tanan na iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong buntag ng tanan, nakasuway na ba mo ang simba mo niya
naigo mo sa Ebanghelyo, nakasuway naman, ha? Okay. Nindot ba kayo na sa Tagalog? Ano man, kaya sa Tagalog, no? Nindot ko rin kausap. Pag kuman sa misa na nindot na ko, Father, pinatamaan mo ako, ah. Ingon kong, di matingali ka, pinatamaan ka, pero tinatama ka ng Diyos. Kahit man ang tinatamaan o tinatama, no? Iayo ta, itarong ta sa Ginoo, dili ta iya ang iigo ra, no? May pasabot. Ano guys, magkuani kay ang Ebanghelyo ko gud karon, igok sa kaigok. Kay ba mo ano? Kay ba mo? Nabi sa pagsukitan niya. Kundi ang tamuno. Anong igok man? Piningon sa Jesus, ha? Pagbantay ka mo sa mga magtutudlo sa palabang gusto, magsulog-sulog, magsulog o bisting tatas. Tanawar mo ko. Sa bisting ako. Taas, di ba? Kanya sa pa. Magpili sa likuranan ng linain. O asa maglingkuranan ako. Kalipatin mo araw, linain. Ano, nagako niya, di ba? Yung isa pa. Kung matto kumpira, ato siya sa pinaka-nindot na lugar. Di ba kung ato ko sa inyo, ha? Kung sa may inyong palingkuran ako, di ba pinaka-nindot? Kung inyong pakanon, pinakalamig. Kung mag-iyaw ganit manok, kung sa may hata para sa parit, eh. Tanawar mo, hata pagod mo liko. Hata pagod mo kanang piil, ulo, pili, kaya pare, turundot tayo ang pulong sa Ginoo. Kaya ang sulti na ito, usan siya yung igudlo, no? Yung sa pagbantay ka mo. Kaya nga naman, because God wants us to be humble. Kaya mapapaubsan mo, ikinita ng good simbolo man so sa katao, mag-proud kayo, puno kayo sa iyang kaugalingon. Kayo puno kayo sa iyang kaugalingon, morning. Pinangataas kayo kaya naman. O manotis maday ka, tatas kang sinina. Nga nung panilitan ng kurang, notice maday ka, anak kuling-kulit ko, makita ninyo. Kaya nga naman, ang pagkakambugiro, dili, kalipay sa Ginoo. Mas gusto niya nga, mapauksano kita naman. Mauna na, akong hangyo ninyo, matugay ko sa inyo ha, yung magtuligaw mo kung manok, kung sa inyong ihalan na ko, liog na o bigla ko mabalik na joke lang. Sige mo balik-balik, no? Bitaw, kay mo ulit usan, kung unang nagitudlo ng Jesus sa itong Ebanghelyo karon, maunta magpaubos kita. Di ba? Maning pag-inom, the taller the bamboo grows, the lower it bends. Kanino unta nga, kung ikaw maasenso sa imong kinabuhi, pero ikaw mas magpaubos. Kaya na akong gudusahay, no? Noon ako ni Angkor ko, ninamdun ko sa una, high school ko, pag ulang kong nakadawat, ang istorya na ko rin yung last year, di ba? Datong November 1st, November 2nd, na makadawat ko ka ng Ricardo, paki na ka ng gift sa among magawang ikan sa States. Nindong ko siya po ato, nakadawat ko, mahalon ko nung ayaw mo si Nina, nang hambog tao ko nagsuri-suri ko sa among lungsod. Mura kong inong tanawa ko ninyo ha, dili na gusto takong bisolo ha. Inana, tingnan naman sa we want to show off to people. Pero inyo naging mo kayo, kay dili man na maoy mga hiyas sa Ginoo. Gani siya ang Diyos, nagpaubos, simple kayo siya. Igaw ko kayo niya, di kinusay kami mga pare, tanawa na ko ninyo, ang bugay may ugbon sa inindot na sinina. Kamatmon mo. Lain-lain na design, lain-lain mga mahalong para katsugay. O na kami yung kayang po pininyo. Na mahimo kami ehemplo sa mga tao simple o pilit mapasigat po. Ang ikaduha na mensahe mo ang humility. Ang una, ang ikaduha is generosity. Kinahanglan iyakuha kita sa Ginoo na munta manggihatakon ka. Diba? Usahay, no? Generosity.
Tulungan kita sa Ginoo kung saan kita karon mapapamalan ta. Ambot nakadulong mo ang istorya sa dinako ninyo tingali na. Katong basta sa una, kami pa yung mga seminarista pala nila ni brother. Painawi sila brother, wala na sila yung COVID ha, kanunahan na sila sa taas. Nag-retreat na sila sa unang na sila dito. No? Mahira na utabang na to. No? Sila sa una, kainana kami nila, ang among allowance kada buwan, 300 pesos kada buwan na. Mao na na'y among gasto kon para sa palit shampoo, sabon pangilaba, kanang gastos para sa imong personal na panginahangilan. Kanya itaw, imo ginanda minuto, kanya imo pag ginang mag-report pag yung sa imong pare, sa in-charge, sa superior. Nainumdum ko kausa, sa ginapot na yun nakatapos ang buwan, kunya, nangayo, no, nato sa seminaryo na doorbell. Nakada yung katapos ang bulan, nakita na utuan na po ang akong kwarta, 10 pesos na lang. Karoon na may kililimos na ngayon, ng Brad. Tabangin itong kubig kay gusto kong mahulig sa umuha. Isang pabliti ng Brad. Ako, pila magliti? 1986, 88 pa rin, no? 3 pesos, Brad. Okay. So, pag-check na ko sa akong kwarta, 10 pesos na lang. Nagduwa-duwa, biya ko muhatag, kaya ako anong 3 o daily. Diba? Mau na to, naluwi mo ko, sige, pero murang sakit sa ako kasing-kasing. So, ihatag na ako. Okay, nilakaw siya. Pagkahapon ni Ana, aligre kayo. Kaya ako mamigo na SPD nga pare, niduang sa seminaryo o story anay may, pagkain niya ulit, ningon siya, daw, muha na niyo, pulbaan ko, isobre. So, ihatod na ko sa sakit, pagdayong ulit na ako, padulong na sa akong building, akong gisuling kung sa isod sobre. Kaya ba mo kung sa isod? Wata. Kaya ba mo pila? Pag-ihap na po, 1, 2, 3, tulong ka, tulong. O, balilit mo na. Balilit, tingali na, no? Tulong ka po, pasabot 300. So, nisulod sa akong una-una, nihatag ko 3 pesos kanimang buntag. Pero karong nahimong 300. Lipay na kayo, yes, na ako 300 na po. Pero tiyo-tiyo na nabuol ko, nahimong ko, tayo sa sayang na ko. May tagjis akong ihatag at tao na ngayon. Ang 3 na akong ihatag, nahimong ma'am, 300. So kung jis pa ito akong ihatag, nahimong ba ito mag-thousand? An hour ago. Kaya ba ang Ebanghelyo ba? No? Grabe kayo ang Ginoo. Isultihan ka sa Ginoo karon sa Ebanghelyo na nainihatag, no? Dito sa templo. Daghang dato nihatag, daghang marka. Pero ang nakalipay sa Ginoo, ang katong byuda. Kaya nga naman, kay nihatag siya, dumaran na dako, pero kung Jesus pa, iyang ihatag ang iyang panang kwarta o gani iya katong no paagi nga ron siya mabuhi pero iyang ihatag. Unsa may pasabot sa Ginoo nga naman kita kaan ng nagpili? Because God looks at us in our generosity not in the amount sa kwarta ihatag, kundi kung unsang klase ang paghatag sa kasing-kasing. Una nga, naku-insulti ninyo nga duha ka klase sa generous people. Diba kita manggihatagon? Ang una, ang gitawag o generous ka, pero ang imong ihatag, surplus. Diba, inana sa go, no? Inay mangayo, katong murag sobra na mo yung ihatag. Diba, kalangkanan, inana ka. Atong ihatag ka ng, katong mga tinubuan. Isa mong kalangkanan, mga hatag na ito, puro bako. Pero atong ihatag sa atong manghod, tinubuan. Diba? Ihatag nato sa mga tinubuan, kanang mga karaan, excess. Mo ni minsahe sa Ebanghelyo pa yan. Ningon sa Jesus, kining mga dato nga ning hatag, excess na itong ilang gihatag, wala na sense of sacrifice sa ilang kaugalingon. Pero kining byuda, kay byuda kay wala ang tao, no? Sa iyo na byuda, kaya wala ka itong kwarta, pero nihatag, isang pila na lang itong iyaman.
pwede ka na natin mahatag. Tingnan kayo, no? Kaya ang gingon ni Jesus, dako, sa pagtanaw sa Diyos, mas dako ang iyong gihatag. Kung sa manday, mensahe sa Ginoo, noong kita po, na ay mga opportunities na kumuhatag ka ng murag na sakripisyo gani. Kaya doon ang kaklase sa generosity, surplus generosity, so yung hatag sobra, or sacrificial generosity. Unsa man na, para ato ba, gamiton pa ka na ako kung 10 pesos, pero ihatag ka 3. Pero pwede mo ihatag na ako ang 10 pesos. Karon na nasayod na ko, may ibalik, mas dako, mas ganahan na ang muhatag, diba? So, mauni ang mensahe sa Ginoo. He wants us to be extra generous, even to the point of even giving nga magsakripisyo ka para sa uban. And unsa man ning atong pwedeng ihatag sa Ginoo, tulo ka butang, our talents, our treasures, and our time. Muna gipangalit sa Ginoo that we should give generously. Pareho ninyo, kita din ako yun, no? Kung Ginoo pa lang, pwede mo message niyo mo, tawag ninyo, may English siya ninyo. Salamat sa paghahin sa inyong mga oras para magsimba. Ang Ginoo na mismo magpasalamat ninyo. Kaya inyo siya generous mo kaniya. Salamat sa iyong pagpangatsig rosaryo sa inyong pamilya. Salamat sa time na ihatag para sa Diyos. Because one day, kining mga oras na igigahin para sa Diyos, yan ang i-multiply into eternity. Salamat kaninyong tanan din tanawa mga kabatanunan. Ang ilang mga talento, ilang ihalad sa Ginoo. Instead na magkanta sa video kihan, ay manganta din para sa Ginoo. Matandog kayo kay sila napagigitawag karon dyan, second generation. Okay? Ini kahapon mga baliti kabuk, mga gagmay bata mag-rehearse, mag-practice sila din akong maminaw sa akong kwarto murag mga boses of anghel. Pagkanindog kaya mga talento gusto ihalad generously ngadto sa Dios. Unya, pasalamat sa po ninyo. Usab, di ko no, manipag-inang walang hanggang pasalamat sa Tagalog. Bisan tuod ang atong balay alambuanan, walay bulawan, di ba? Kita mo bulawan, wala simple ra kayo ang atong lugar alambuanan. Pero I'm very proud to tell people from Manila, sa ubang biliran sa among generally, yes, walay bulawan, diri sa among balay alambuanan. Pero ang kasing-kasing sa mga tao diri, bulawanon. Kaya nga naman, tanawa kung sa inyong tabo sa atong project. O ganing last year na sige patagi mo aning, dagang kay ko panahon na natandog ko kay dagang kayong nitabang din hiningon, Father, kini pensyon ni na akong ihatag para manindot ang atong lugar. Na ganing ihatag, ako makailumulo katong sinsiyo, misululog plastic. Ako pag ginagihipos, 2 pesos and 30 centavos. Yung ihatag para makamahal ng buhay. Inana ang kasing-kasing sa mga tao sa kalapuan, sa media. Inaubunta ang magpadayon kining atong generosity. Because one day, I tell you, God will reward you. Naibaw mo, katong tao na naghatag o gaksinsiyo, itagaan sa taho ay blessing sa Ginoo karon. Huwag niya lang ka. Ang iyang generosity, ipalapon ka sa generosity sa Ginoo. Inaubunta kita magpadayon na mapaugsanon o atong pagkamangihatagon sa Diyos o lalo sa na kumakaigsuunan nga naninakanglan. Amen. Halihog na mundo. Nagatuo kami sa Diyos nga mahal makagagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahal sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod.
Diyan na binuhat, usag kinaliya sa amahan. Pinagi kaniya ng nahimo ang kanan. Tugtugod ka na itong mga tao alang sa itong kalawasan. Ikanaog siya ikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sila na may lawas ikan ni Maria Magula yung nahimong tao. Tugod ka na ito gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na panhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa kasi sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios sa Amahan. Ubalik siya na may-mayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ug iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahalog sa anak, tungan sa mahalog sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko, kasimbahan. Nagaila kami sa pabunyag alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katauhan. Ang biyuda dito sa templo mihatag sa tanan iyang gihuptan ngadto sa Ginoo. Ang iyang kamangihatagon makahimo natong mapaugsangon. Pagmatin ng manatagon usab unta kita karon sa atong mga pag-ampo alang sa uban aking tubag ngadto sa Ginoo nga makanunayong naghatag kanato sa atong mga gikinahanglan. Ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang katauhan sa Dios, nga mahinangkot kitang udawat sa mga buhat sa gugma o pagpangalagad ni padangan sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo. Alam ni atong nagkumala sa atong nasod, na maangko na sila sa grasya, nga sadang makapag-uswat sa atong ekonomiya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo. Alam ni atong nag-adto sa nagkalain-laing matang sa sakit, na makabaton sila o hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o upang putong sa katilingban, na makabaton kanunay o grasya sa paglahugay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta mang malampuson ang tanan ng kalihukan, hilabi na sa mga parokya o atong mapalamuan ang atong pagtuon o paglaom isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo. Alang sa sulubuon sa Dios, Teopilo Kamungot, Obispo, nga mabayo na sa kadungganan sa altar, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, na may uban na sila kang Kristo, o sa tanang mga santos, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo. Labang maghinatagong Ginoo, dawata ang mga pag-ampo nining katilingban nga nagahalad sa ilang kaugalingon, uban sa labing halandong hari, imong pinalanggang anak, nga nagapuyog nga kahari hangtod sa kahangturan. Amen. Receive
Mga iso, nagapon kita aron ng ako, ang inyong sakripisyo, dawaton ng sa Diyos nga Amahan, makagagamon sa tanan. Tawagan ka sa inyong sakripisyo, ikan sa inyong mga kabo, alam sa bagay, pagmimaya sa iyang maran, ug alam mo sa kabusganan, o sa tipong iyang santos na simbahan. O Diyos nga maluluyon, dinhinin Eucharistia, isang iyong namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawat ang mga gasa sa mong biyanan, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kini among ipangayog pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang pinumanagan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos, madunhay makagagamong sa tanan. Angay matarungay nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi na sa Kristo ang Ginoo. Kay iyak kining katingalang buhat na pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, nganha ni anang himaya. Tungod ini, ginganlan kami karon mga piniling kaliwat, karianong mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon. Aron among isangyaw sa tanang dapit, ang paghuman nimo nga nagtawag ka namo. Gikan sa kamitin, nganha sa makahong mong nakahayag. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay puno nga pag-awit. Santos kaya ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala nimong Espiritu ang pagsantos ng mga rasa. Aron mahimo kini alang kanawo nga lawas ug dugo na Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug gihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawa ka kini inyong tanan ug kanha, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panimapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niningat ko sa mga tinun-an ug bingon.
Dawata kini, upang ilong ka mga tanan, di ka niinig, kay kini mao kalis sa akong dugo, sa pagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay ito. Buhata kini, aron paghandong ka na. Ini ang misteryo sa aron paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo. Nagahalad kami kanimo Amahan, nilipan sa kinabuhi ukalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming gilisig nga ngayon nga mga tubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumduming Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among ipanundan sa among mga misa ining bulan sa Nobyembre. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanan nangamatay nga sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, mo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nga inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kang Senyor San Jose, kang San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanilang ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniyo, ban kaniyo, giha kaniya. Giha kagana kaniyo makagagamong ngamangan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang talagugog himaya, ang dugsaka, ang turan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imunta kaming luwason sa tanang daotan ug tanang katalagman. Katabi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaw hinayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagilumpas sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, Ginoo, nga akong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, kung sibok sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kanibusa. Ikaw mabuhay hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita ang ato panaginip sa unay, panagkain panahon. Nagsoon, mautulis sa Jesus, ang anak sa Diyos, sa anak ni Maria. Siya ang kordero sa Diyos na nagawakan sa mga sala sa kalibutan. Kulang kitang itawagang makamit sa iyang bangkete. Akong Jesus, nagato ako nga ikaw, anak sa labing galaang sakramento. Gigugma ko ikaw labas sa tanan, ako nangandoy, sa pagkalawat kanimo sa akong kalat. Sa dili ko man ikaw madawat diha sa paging sakramental. Umay ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka na ko. Pagingpit kong hiusang akong kaugalingon ng kanino. Ayaw itugot na ako manimulag kanimo. Ang lawas ni Kristo.
Tungod sa kalandon nga imong gihatag ka namo, pinaagi sa imong Espiritu, batskuga nini ka namo ang imong kinabuhi, ug himuha nga magmapalunayon kami sa pag-alagan kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata, Diyos among Amahan, misampit kami kanimo, niining panahon sa among pakinahanglan, nga unta makanalikdan mo kami batok niining kolba sa COVID-19 virus. Mitalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan o nga miagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao, nga kitakasan sa pagtuon sa hinungdan ni maong virus nga nagdala sa makalilisang mga sakit, iyahi ang mga kamot, ug lamdaki ang mga hunahuna sa mga doktor nga naghalima sa mga masakiton subay sa ilang katapos o pinuyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usap nga mga kawani sa lokal o nasudnong mga banghanan kanilang mga pribado na mga ahensya na nangita o kasulbaran sa maong epidemya, mahatagan manda sila sa imong Diyos ng langga. Nangayon po usab kami kanila na mahiagom sa maong epidemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya na magkayusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga napinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nangabyuko o naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panhabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Luis Maria Samorfort, Iampo mo kami. Beata Maria Luisa de Jesus, Iampo mo kami. Ikaw man sa misa atong sa tradisyonal o pagminsinsuhan, isikalat sa atong mga misa at sa atong mga nihalinang mga pinigugma pinagi sa pag-blessing o incense. Ang Ginoo manaka ninyo. Huwag manalangin kaninyo makagagahong na Diyos, ang Amahan na Anak Espiritu Santo. Nahalalang sa Diyos kami na lalaluang kalinaw kung Mami Kristo. Dahil ang lupa
iyong harian, matuman ang pagbuod din sa yuta. Salamat. Maghimaya ka Maria, punong ka sa grasya, ginawa na ang mo. Pulahan ikaw sa babaeng na tanan, pulahan sa mga bunga sa tiyan mo na sa Jesus. Pahulay na tayo ni hatag kanila o ilong. Tatagan mo ta sila sa kalinaw, alam sa mga ay punta. Mahal kayo kadagdag.